Mga kachika, aniya na ang showbiz balita. KathNiel, nagsaulog silang ika-8 year anniversary. Gisaulog nila Catherine Bernardo ug Daniel Padilla ang ilang ika-8 year anniversary as couple. Sa post sa mama ni Catherine sa Instagram account, makita giunsa pagselebrar sa KathNiel ang ilang anibersaryo. Unang gipakita niini ang outcome sa virtual wall project diin makita ang daghang buwak. Lakip niini ang gamay nga salusalo nga gipadala sa mga solid KathNiel fans. 2018 ato sa grand media launching sa pelikulang The House of Us, giangkon sa duha nga 5 years na silang mag-uyab apan gipili nila nga isekreto kini. Wala hinuoy makita nga post sa Instagram account ni Catherine apan nagbaha ang mga mensahe sa post sa mama niini. 2012 sa dihang nagsugod ang love team sa KathNiel ug tuig nga nagkauyab usab sila. Kini inyong Bisayang ChikaDora, hangtod sa sunod.